Suko, labing una na internet radio na nagsigla sa bayan sa Suko. Ining kabati, labing tinaw, bisan sa laylay suod sa kalibutan. Kini ang Tingog sa Suko. Baka balik-balikon mahimong tinuod yadtong wala masayod labi na og walay pangatarungan nga mubarog. Mao gani ano mo kining atong tulumanon. Giya sa pagtulunan sa simbahan Katoliko. Nagdumala sa atong igsoon sa pagtuo. Brad Bear, Brihido Inaw Ordinisa, nga nanukad sa Kingdom of Saudi Arabia. Subo, Kabisayan ug Mindanao, bisan asang suok sa kalibutan, kutob sa maabot sa ato ang Sibya, maayong gabi kaninyong tanan. Kini na usab inyong ubos nga alagad, Brad Bear, Brihido Inaw Ordinisa, makig-uban kaninyo na ato ang tulumanon, giya sa pagtulunan sa simbahang Katoliko. Matag Domingo, alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa gabi, din hiniining nagunang internet radio sa tibuok kalibutan nga mao ang Tingog sa Subo. Ato nga pag-isgot-isgotan karon mga igsoon kining gitawag nato og ang santos nga kasulatan o sa lain pang termino balaan nga kasulatan kon Biblia. Muni ato ang pag-isgot-isgotan karon atong tema nga pa-isgot-isgotan karon nga kagabihon. Pero sa dili pa, sama sa naandan, ato aw na kini nga buksan sa hamubo nga pag-ampo. Sa samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Walang itong amahan, nagpasalamat kami kanimo, na niya imuha kaming gihiusa karon nga gabhiuna. Ikaw ang gaingon, ubi enem sunt dobel tres congregati in nomine mio ibisom in medio iorum. Nga kung kinsa tong duha o tulo nga makatigom sa ako ngan, ana ako taliwa diya kanila. Muna mong gilauman nga ikaw niya nagpataliwa kanamo, aron ang imuhang mga pulong, motuhop sa tagsa-tagsa na mo ka galamhan ug mogawas ngadto sa maayong mga buhat. Aron ang imong kaayo ug gugma, mupatigbabaw, umuhayag sa tagsa-tagsa na mo ka makaigsuunan nga niabuhi pa ning kalibutana. Amo sang pasalamatan diha kanimo ang imong kaayo nga sulod sa amo ang pagpanarbaho sulod ining usa ka semana nga naikabat og 7 ka adlaw nga karong adlaw ilagaan mo kaisog ang among kalag nga pagpaminaw sa imong mga pulong bisan pa man sa mga kakapoy sa imong pagtrabaho o mga problema pa sa pamilya ug uban pa. Salamat kay ni o Dios. Among pangyopo kanimo ang among mga kaigsuonan usab nga karon gubot na kaayo labi na diha sa gitawag nato og sa Senado nga naay gitawag atong mayoriya napoy gitawag ni minoria nga sa unang mga kasimanahan ang mayoriya mao si Cayetano then karon na napoy ni Solbong ang mayoriya nasa mao si Gatchalian tapos puro sila gitawag nato naay balido nga rason nga nagkupot sila nga na sila mo ihinsakto. Ang pangyopo kay Dios nga tagaan na kini kasulbaran aron sa dili maangin ang katawhan nga lumulupyo sa gitawag nato og Pilipinas. Amo sa pangyopo kanimo nga ang mga kaigsuonan nga walay laing tumong tuyo or tinguha nga para lang matuman ang ilahang mga tumong bahala nagmayatakan ang uban. Basta matuman lang ilahang nga idautan nga tinguha. Pangyopo na mo kanimo nga malamdagan ang tagsa nila kakasing-kasing o kaugalingon nga makaamgo sila nga dili maayo ilang gibuhat dili makitawhanon. Amo sa pangyopo kanimo lang itong Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang amo mga kaigsuonan nga dugay na kayo nga nangamatay nanaalang yapon karon sa purgatorio tungod lagi sa mga kasalanan ug mga kasaypanan nga nahimo samtang dinhi pa sila ning kalibutan. Nga pasayloon mo sila hang mga sala. Dadon mo sila diha sa imuha nga kiliran. Ug amo sa pangyopo kanimo amo mga kaigsuonan usab nga mga masakiton. Labi na gyud sa mga masakiton karon nga naa sa mga kaospitalan, natagsa nila kapanimalay nga wala na yung tao
kwarta, wala na matiti sa pitaka. Pero gusto pang magpakabuhi ning kalibutana o makahanggap pa sa labas nga hangin. Pero tungod lagi sa kawadon, nagpaabot na lang ano sa animo kuhaon o langit ng amahan. Manong pangyo po ni kanimo nga ang mga maskiton nga matinud-anon nga naghinulsol sila mga kasalanan o kasipanan na gusto pang magpakabuhi ning kalibutana. Pasayloa sila sa mga sala o galima ilang tagsa-tagsa ka balatian. Aron mahimo silang panig-ingnan usab, silang kaygalaan o ilabi na gyud sila mga pamilya. Ug mukuyanap ay mong kaayo ug gugma Dios. Kining tanan among ipanghiyo po kanimo amahan. Kinsa ikaw bugtong o buhi o naghari dinhi ibabaw sa kalibutan. Kang Santa Maria Inahan, bus panabang ni Senyor San Jose, sa tanang mga santo sa langit, sa tanang mga anghel sa langit, kang Hesukristo, imuhang anak ka bugtong, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Sigal samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Karon mga igsoon nato ang isgut-isgutan nga tema about ining gitawag na to santos nga kasulatan. Ug sa lain pa nga termino, balaang kasulatan o Biblia. Unsa man kini gitawag nato og libro nga gitawag nato og Biblia? Unsa man ni? Ang itong may sayran nga kining Biblia gikan sa pinulungan nga Griego. Kay dili man mo tungha ning Moritso na siya tawag to Bisaya na Biblia na gikan na siya sa Griego, doon na siya gigikanan ba nga gitawag na siya og ta Biblia nga nagpasabot nga usa ka basahon o libro nga gilangkuban sa karaan og bag-o nga kasabutan or bagong tugon. Sa ato pa wala maglangkob kining karaan o kining bag-o nga kasabutan, dili na siya matawag og Biblia. Sa ato pa gilangkob, gihiusa ba kining karaan og bag-o. Pag langkob o pag hiusa sa karaan og bag-o, man ang gitawag na siya og Biblia. Unsa man itawag aning tawag nato og gitawag tog Old Testament lang, wala nang New Testament og kana lang siya. Sa ato pa hinipos ng mga pulong sa Dios, wala pa, dili na siya tawag og Biblia. Kay ang Biblia nga termino hiusa ang karaan og bag-o, mo nang gitawag siya divine revelation kung balaang kasulatan. Gitawag sa mga Kristiyano sa ingon nga Dios nung pinarayag kung divine revelation na sa gitawag to Funk and Wagnalls Standard College Dictionary page 117. Karon ang pangutana ni unsa may bot pasabot nga kining Biblia sinulat ba ni sa mga tawo nga linamdagan sa Espiritu Santo? Kay daghan ba kay tag mga kaigsuonan, labi na sa ato mga kaigsuonan usab nga dili Katoliko, sa mga Muslim nga mingon sila nga giunsa man pagkaunsaa nga kining Biblia gitawag maglinamdagan sa Espiritu Santo. Tinuod ba ni nga kining Biblia sinulat sa mga tao nga linamdagan sa Espiritu Santo tungod kay naa may sila gitawag to mga supporting documents nga nagmatuod nga kini day Biblia usab dili ni siya sinulat sa mga tao nga linamdagan sa Espiritu Santo. Mabita atong itudlo ni atong programa aron kita nga mga Katoliko makatubag ta og naay gitawag na to motamas-tamas sa ato ang gituhuan, motamas-tamas sa ato ang gitawag nito gipasakupan. Ang Biblia mao ang basahon nga gitawag og linamdagan sa Espiritu sa Dios. Bisan kini gisulat sa mga tawo nga gitawag og pirili, apan ang Dios mo ang tinubdan ug nagiya sa ila nga gitawag na tugpang hunahuna. Naana sa gitawag na to basahon sa mga kasaysayan sa World History by O'Brien, page 129. Usa sa mga kaligunan gikan diya sa balaang kasulatan o sa Biblia, walay bisan unsa katagna sa sulat nga nagagikan sa kaugalingon natong pagsaysay. Kay walay tagna nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, kundi ang mga balaang tao sa Dios nagsulti nga ginadala sila sa Espiritu Santo. Mabasa na ito na sa balaang kasulatan sa bagong testamento sa 2 Pedro kapitulo 1 versikulo 20 o ngantos 21. Sa ato pa
Klaro, tataw kayo nga dili lang ilahang kaugalingon nga pagsabot. Mismo ang mga balaang tao nagsulti nga gidala sila sa Espiritu Santo. Dili na igitawag tog ilahang nga kaugalingon nga kabubuton, kaugalingon nila nga gitawag na tog pag-analisa nga ilang gisulat sa Biblia kundi dili na gyoy Espiritu Santo nga nagiya diha nila. Usa sa mga lig-ong kamatuoran diya sa Biblia nga nagmatuod nga dili jud gagikan sa mga tawo nga nagsulat lang. Unsay gisulti na sa karaang testamento. Susihan ninyo gikan sa basahon ni Yahweh or sa Dios. O basaha, walay usa ni ini nga mawala. Walay makulang sa iya nga kauban. Ay ang akong baba kini nagasugo ug ang iyang espiritu mo'y nagtigom diya kanila. O tiyaw man na, ang espiritu may nagtigom kanila mo'y naggiya nga masulat ning gitawag to balaang kasulatan. Nanay sa Isaias kapitulo 34 versikulo 16. Matigdan nato nga aron walay makulang diya sa Biblia, duna kini gitawag nato kauban. Sa to pa, kining dili din mag-inusara ning Biblia mga igsoon. Dili kay siya ra nag-isa. Dili kay siya ra nga nagbinugtong. Duna siya kauban nga gitawag tog unsa maning kauban sa Biblia. Di sa ato ang gitawag tog simbahan nga gitukod sa atong Ginoo nga mao kining simbahan Katoliko. Kaya ang akong baba kini nagsugo ug ang iyang espiritu mo ay nagtigom diya kanila. Nasa Isaias 34:16 karon unsa may kauban niya kung para maklig-on siya. Ang Santa Iglesia Katolika nagtudlo kanato nga ang iyang kauban mao gitawag atog balaan nga tradisyon nga gikan sa katawhan sa Dios sa karaang tugon ug sa Israel sa bag-ong tugon gikan sa simbahan. Sa to pa, unsa man ning tradisyon gani? Gikan sa katawhan sa Dios sa karaang tugon. Kato pa kining tradisyon nga gisgutan di ay ug atong sabton, kato bang mga wala masulat pero gikan na siya sa mga katawhan sa Dios sa karaang nga testamento. Kung wala pa masulat gyud sa itawag to wala malakip diya sa Biblia. Mo na itaw balaan nga tradisyon gikan sa katawhan sa Dios. Unsa dining bag-ong tugon? Gikan sa simbahan, gikan sa bag-ong at kasuguan nga diha na si Kristo. Mo ni gisawag ito og nagkauban kaning duha, kaning tradisyon o kining gitawag nato og balaan nga kasulatan. Karon, human ba kini daan sa usa ka libros gitawag og Biblia nga niabot na karon kanato? Mana ba ni nahimo ana ba ni daan? Kay naara ba dayto yung kaigsuunan nga bag-o pa kayong nakapaminaw unya wala kay bawa ba nga nitunga ra ba ni kalit ning Biblia? Diretso ra ba ni tunga sa atong atubangan nga wala nay naghimo, wala nay nagbuhat? Pangutahan mo ni pangutahan nga nag-ismatod ba sa mga binag-o karon? Pangutahan nga nagtubag ba akong gante? Kay mana ba ni daan? Diretso pa rin abot na to. Ang igo na tayo basa. Magsabot-sabot na. Magkaglingon tagparingong panabot. Hangton. Gihimo ang taglaing grupo. Gihimo ang taglaing pondok. Mao na resulta nga. Daghan na kayong itawag relihiyon. Daghan na kayong mga pondok. Kay magkinaugalingon man. Magkinaugalingon ba pagsabot. May kinaugalingon sa pagbasa. Dili mo gud maminaw sa mga kaparian. Dili mo gud musimba. Adto mas kuan paingon sa itawag na to buwangan. Ruasa pa diha. Antakan. Mao na nga nakadungog nagbalaang kasulatan, magkainaugalingon na pagsabot hangtod ang resulta maghimo na po kinaugalingon nga grupo. Kining Biblia mga igsoon alang wala na niabot nga diretso ra nato. Kay di kinsa may dili man na sa unang panahon wala pa man Biblia. So mao na tong klarohon nga sa basahon sa Henesis gisulatan sa daghang gitawag tog mga pasahi. Unsa man mga pasahi sa lawom pa nga pagkasulti sa Binisaya, gitawag tog mga asoy ba? Natigom sa mga napulo na kagatusan katuig sa wala pa matawa ato ang Ginoong Jesucristo. Nga nagtali sa mga tradisyon. Unsa ning tradisyon? Kanang gisalo-salo nga mga asoy kanang bang gitigom ba? Gitigom nga mga asoy, gitigom nga mga pasahi. Sunod sa gidugayon sa mga 8 ka gatos katuig. Apan ang tibok karaang tugon wala pa masulat sa ingon niini karon nga wala pa maabot ang ikalima kagatusan ka tuig. So wala pa matao tong Ginoong Kristo. Sa to pa wala pa na sulat gining gitawag nato og balaang kasulatan.
So wala pa maabot ang 5 kagatusan ka tuig. Wala pa ni mahimo ba, wala pa matibuok, wala pa jud makumpile. Ug kining basahonas bagong tugon wala pa makumpleto sa pagsulat. So wala pa maabot og usa ka gatos ka tuig humas sa kamatayon sa tuod Ginoong Kristo. Sa ato pa kining gitawag nato og Biblia ay mga igsoon sa paglangkob sa karaan og bag-o moabot pa ta og usa ka gatos ka tuig. Una pa siya nahimo nga gitawag nga tumatawag og Biblia. Nga nahimo siya, nabuo siya ba, karaan o bago. Naa ba na sa kasaysayan na sa Collier Encyclopedia, Volume 4, page 116. Muna nga, ato nang klarohon kay og magbuhat ang atong storya, lisod na. Muna nga, ang pangutana ani, parehas ba kini sa ato nga gitawag basahon karon? Kung dili unsa man nga nang gisulatan niini, unsa man ang original kun unang mga pinulungan sa mga nagsulat sa Biblia. Kay karon mo ritso na may tagbasa sa Biblia, na bag-ong na gitawag og Douay version, na gitawag og King James version, na mga daghan kay mga version dia sa Biblia. Nga pumunta na sa mga bookstore, ato ka dito sa bookstore, na yung mga born again, manghatag dia og Biblia. Dito-dito ra, wala na dugay-dugay. Manghatag na, balawalihan ka pinakalit, tapos manghatagan na kay Biblia, basa para basahon, okay man na, wala man na problema gipanghatag ng Biblia. Ang punto dia, sakto po nang giwali, sakto po nang gitudlo. Muna nga, parihas ba, nga, muritson kag dawat, dawato ni muritson ng Biblia, basahon, inaani ba paghimo? Muna ato ang mga parihas ba, ning mga basahon nga ato ang gibasa karon nga akong ipasabot diha ninyo. Ato ang tukion ato ang namanamon nga so wala pa ang mga 5 kagatos ka tuig, so wala pa mataw ato ang Ginoong Kristo. Wala pa sila gitawag ining binag-o nga hima nato sa pagsulat. Wala pa sila gitawag ning mga papel, libro, wala pa sila ani mga igsoon. Wala pa ni niabot. Wala pa nga ito'y ballpen, lapis, wala pa gali na. Ang ilang kasulatan mao ang gitawag tog piniapi nga tingga. Kanang tingga ba, ipiapi kanang itong dok-dok. Upapan nga bato ug ang ilang gipasulat mauhait nga tumoy sa putaw nga gitawag na sa mga Romano, tawag na sa og stylus. Ito pa kanang yapion ang kuan dok-doko ng tingga or kaning bato mo ni sulatan atong mahait nga putaw adto dito isuwat kaning mga gitawag tug kapitulo, bersikulo, pero wala pa na mabahin ha. Gitibuok ra nagsulat to, wala pa ni kapitulo, bersikulo anang mga panahon na. Munang maong papan, gitawag na siya sa Hebreo og Sefer. Muna sa jutay nga dasog mga igsoon, dihan usab ang laing nga gitawag sultanan, nga maong basahon nga gama sa panit sa kahoy. Sa ato pa, naguna ang katong mga tingga, papan nga bato, after ato, nga mortag nahanabay ka ng kauswagan ba, or sa in English pa, improvements, nahanabay gitawag ato gina-upgrade, no, na-upgrade ang gitawag tog mga kahimanan kay magka dugay ba yan yung mga panahon, magka taas po ang gitawag na tog kahait sa o kalantip sa salabutan ba, mo na nga makahuna ka kung sa mga pamaagi, mo na nga doon na po sila ilaing nga gihimo, mao nang gitawag na tog kanang ginama sa panit sa kahoy. So kaning panit sa kahoy o talamnon nga gitawag na siya sa gitawag sa og kinang papyrus or Biblos kun takopis na nasa karaang kasabutan ha kun atong basahon sa Exodo kapitulo 2 bersikulo 3. Kini mao isabog nga gitawag atog sulatanan sa panahon ni Alexander the Great sa mga tuig 340 before Christ. Sa ato pa 340 so wala pa matawo sa Kristo. Apan sa mga tuig 250 before Christ, nauso ang gitawag nga itong pagsulat ginamit kini mga panit sa hayop. So ito pa nag-una ang panit sa kahoy, ano na ang tingga. Ato klarohon kaya maharong sabda na ito. Nag-una ang tingga, papan nga bato, itong pinapi nga tingga, ading gisundan sa panit sa kahoy. Dayon, nagsunod na yung gitawag itong mga panit sa hayop, nga pinorma o linokot. Sa lain pang termino, parchment, giingon nga, imbinto kini sa usa ka hari, Eumenes sa Pergamos, gitawag kini og mga sa Hebreo nga gitawag sa word nga Megillah. Mao na sa panahon ni Job, ang paggamit og ganang tinalisnan nga talilis ba katalilis nga putaw nga may isulat sa tingga or papan nga bato,
gisgutan. Naabris balang sulatan na. O nga nahamutang unta sila sa usa ka basahon nga sa tinalinsang mga putaw o pinalansang tingga. Magapatik kanila ibabaw sa usa ka bato nga walay katapusan. Job Kapitulo 19, versikulo 23 ngadto sa 24. Sa ato pa, sa panahon ni Job, nagamit na sila aning gitawag na tog tinalinsang putaw o tingga. Nga diha isulat kaning gitawag na tog pulong sa Dios, diha aning gitawag tog tinalinsang nga putaw o tingga o papan nga bato nga gisgutan nato sa unahan. Mao na nga sa panahon sa ato Ginoong Kristo mga igsoon, sabog na nga gigamit ang gitawag og migila kung gitawag atog basahon nga linukot. Unsa gali ni nga gitawag na to og migila mga igsoon? Usa na siya ka pinulungan nga Hebreo. Nga kun sa ato pa linukot nga basahon. Yung sa man nga gisuwatan mao ni gitawag og gisuwat ani niya mao ang gitawag na to og panit sa hayop nga gitawag sa Hebreo og migila. Ang pangutana naa ba ni sa balaan nga kasulatan? Tubag na to nga naa sa bag-o nga testamento. Unsa may gisulti? Ug sa nalukot niya ang basahon iyang giuli sa alagad. Na sa Lucas Kapitulo 4 versikulo 20. Mao na nga sa sulat ni San Pablo ngadto ni Timoteo, ningon siya nga kun moari ka dad-a kini ang kaputi nga nahibilin ko sa Troas kang Carpo. Ug ang mga basahon nga labi na sa mga panit nga sinudlan, kita sa laing termino na niya pergamino. Nana sa Biblia mga igsoon sa bag-o nga testamento sa 2 Timoteo Kapitulo 4 versikulo 13. Ug ang langit nakuha ingon sa usa ka basahon nga nalukot. Kay naa sa Pinadayag Kapitulo 6 versikulo 14. Muna nga ang mga original nga mga pinulungan sa nasulat diha sa Biblia sa karaang tugon mao ang gitawag nato og Hebro. Dayon nasundan na siya sa Chaldaic, Syro-Chaldaic ug Greek. Muna sa bagong tugon mao kanang gitawag nato og sinulat sa mga gitawag to Griego kon Greek o Syro-Chaldaic kon Aramic. Nana sa gitawag to dagkong libro sa kasaysayan na sa General Introduction to the Sacred Scriptures by Dickson, pahina 49 hangtod sa 58. Muna ang kapitulo o bersikulo diha sa Biblia mga igsoon, kaya ato mga panahon na wala man to'y kapitulo o bersikulo diha sa Biblia. Muna nga diha nagi sugda na po kinihini o bahin. Muna ang pagbahin sa Biblia sa kapitulo gituhuan kaniadto nga ang naghimo niini mao si Cardinal Stephen Langton sa sinugdan sa ika-13 ka siglo. Apan ang nagmugna gayod sa pagbahin nini ngadto sa kapitulo mao si Cardinal Hugo de Santo Caro sa tunga-tunga sa ika-13 ka siglo. Nana sa mga dagkong libro sa kasaysayan na sa General Introduction to the Sacred Scriptures page 64 by Dickson. Muna ang pagbahin sa mga kapitulo ngadto sa bersikulo ang gituhuan kaniadto nga ang amahan niini mo minunta pasabot ato nga ang nagmugna gid ini mao si Robert Stephens sa 1548. Apan ang matuod gayud nga mihimo niini mao si Pari Dominicano Sanctis Pagninos sa 1528. Na sa General Introduction to the Sacred Scriptures page 66 mga igsoon. Muna ang ginaghanon sa mga bersikulo sa Henesis adunay 1,534 kon 1,534. Apan ang tibuok nga Biblia adunay 23,206 ka mga bersikulo. Sa to pa ang kaniging tibuok niya sa to pa na hingis good nga tibok Biblia sa ito pa karaan o bago. So ni total siya og 23,206 ka bersikulo. Ug ang litra nga word nga alip kaning bitong word nga alip nga nagunang litra sa alpabeta sa Hebro mipakita sa Biblia sulod sa
42,377 kay gayon. Nagya po na sa dagkong libro sa kasaysayan sa General Introduction to the Sacred Scriptures, page 67. Sa to padili na ingon ta nga buhat-buhat ra ni ato nga naghimahimo ta og ato nga buhat-buhat ag kwintada, naghimahimo ta butang-butang ta nga mao ni kapitulo or bersikulo nga kita-kita lang naghimo aron mapabor nato wala. Kun dili wala pa man tani abot aning mga panahon na. Wala pa ni abot aning mga higayon na kay wa man ta madungan o pagkatao aning mga apostoles o aning mga tao nga nagsunod sa mga apostoles aron makita nato ni mga kasaysayan kun dili naay mga dagkong libros kasaysayan nga matuod nga mao kini atong gisgutan nga tinuod jud nga ingnon ta nga wala bay bakak wala balimbing sa gitawag nato gitawag to dili matuod. Munang giingon nga dunay mga basahon kaniadto nga gipatuhuan sa mga balaang kasulatan kuno nga linibo kuno nga mga karaghanon ngan kinsa man ang awtoridad nga may paila kanato nga kana rang anaa sulod sa Biblia mao ang gitawag tog nga pulong sa Dios ug anus apod. Munang kaniadto ang mga sinulat nga Hebro sa karaang tugon gitapok na kanang giusa ba gibuta tog sa lain pang termino ana niya kanang compile o gihubad ngadto sa gitawag tog lengguwahe internasyonal nga Grego kon Greek. Kapin sa 200 ka tuig sa wala pa ang katapusang pagpili sa mga lengguwahe o sa mga libro sa karang tugon dito sa Hamnia, ang mga Hudiyo nga makamao nga mo Grego mihubad sa karang tugon ngadto sa Grego. Gikan sa original gitawag kini o gitawag na to Septuagint version. Mao nga nikabat siya og 27 ka basahon sa bagong tugon. Nga gidawat pud ni sa mga Kristohanon o gipaila sa tuig 367 Anno Domini. Ang opisyal nga pagdeklara sa tuig 405 Anno Domini naa na sa makita nato sa mga dagkong libros kasaysayan usab sa Collier Encyclopedia Volume 4, page 117. Sa ito pa, itong klarohan ha, nga kiniling pag opisyal nga pag ila sa Grego, nga mihupad sa karang tugon nato sa Grego, gikan sa original nga itawag kini og Septuagint version, nga dunay 27 kabasahon sa bagong tugon. O gidawat sa mga Kristohanon. Pero sa pagpaila na gipaila na siya, gipatawag na to, gi-establish ba? 367 Anno Domini na, o gi-official nga pagdeklara sa tuig 405 sa ato pa officially declare nga sa tuig 405 nga mao na gyud ni ang gitawag na to ang ginaghanon abot sa 27 ka tuig na sa Collier Encyclopedia Volume 4, page 117. Pero napopos mo itong oras mo igsoon na abdan sa itong oras, abdan sa atong time. Pero tiwasan na ito ni Santo Domingo, dito tayo po ito anong gitawag na ito og ang pila ka libros basahon sa bag-ong testamento o kung sa tuiga gi-official pagdeklarar sa 405. Pero sa dili pa, na nag-ung sa ato ang pikas linya, ato sa aning abi-abihon. Buhino mga igsoon na sa pikas linya ang ato ang buutan nga higala buutan nga igsoon diya sa Zamboanga si Jean Lidama, basik mo greet ni sa atong programa. Sister Jean, maayong gabi diya nimo. Ayong gabi kayo mo diya, brother, o may gabi sa tanan na mananindang imong tulumanon na naguna din sa Internet Saudi. Mangnat ko nga mailawas ang akong sibong pamilya diya sa Zamboanga del Sol, sa ako ang mama, o sa akong mansuon, o labi na sa akong anak. O galing salamat, brother, sa imong yatag nga panahon sa pag-isa kong maigsoon o God bless. Okay, mao to mahigala si Sister Jean Lidama diya sa Zamboanga del Sur. Buino mga igsoon, napopos sa atong oras, napopos sa atong takna. 30 minutos lang ato ang programa. So, pasalamat lang sa ato ang mga suking tigpaminaw niya ato ang tulmanon giya sa pagtulunan simbahang Katoliko. Diha sa Sibunga, sa kong nanay Ipion, Mama Maming, Inday Rosalinda Oglodong Jefferson. Diha sa Bahay Sibunga, Cebu, si Inday Lucia Alperez, ug sa Lahub, si
Ophelia Ordinisa, Sister Ophelia Ordinisa, permanente pinaminaw na to. Unya ato nga ding mga kauban sa RDM Generals, may pagpaminaw nila ni Brother Alvin Kitamandok, Brother Ray Bascones, Brother Wilkie Ibonis, Brother Ian Cuvero, Brother Celestino Sardedo, ug si Brother EYD. Kani si Brother EYD, sa iya nga programa permanente ra ba pud tang i-greet ani so may pagpaminaw usab diha nimo. Unya sa kuang mentor si Bradsok Fernandez nga nakasangyaw tas pulong sa Ginoo kay gituduan pud niya sa gitawag nato pagtulunan sa ato ang simbahang Katoliko man ang nakasangyaw pud sa inyo ha. So may pagpaminaw usab baskig busy ni wala na minaw pero ato pong i-greet agi pagrespeto niya nga nakakuha tag pagtulunan gikan pod sa iya nga mga nakatunan. So may pagpaminaw sa tanan-tanan lang mga Katolik pit depender Luzon, Visayas ug Mindanao kung asa mang suok sa kalibutan karon wala na ko mag-greet so may pagpaminaw ninyo tanan. So sa ato day nga tag-iya og tagdumala ni ato ang Sibyaanan tingog sa Sugbo si Chief Bobby Casila permanente rin nag-abi-abi na to nagdasig na to nga makasangyaw ta sa pulong sa Ginoo niya siya usab nga kapikas si Ma'am Archel siya ang mga anak ug sa tanan nga office staff niya to ang Sibyaanan. Yung mga igsoon, sunod Domingo na sabpuhon, samang takna og samang higayon, alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa gabi, dinhinining nagunang internet o radio sa tibuok kalibutan nga mao ang tingog sa Sugbo. Pabili lang inyong tapong igsoon, daghang kitag mga programa diri sa ato ang gitawag natog sa simbahang Katoliko natin mga mass, na po tayo mga Bible study on air. So may pagpaminaw niyo tra paminaw ra mo kanunay kay aron makatuhog mo makakuha mo pagtulunan ninyo kung mapaambit sa inyong pamilya o sa mga kahigalaan. So kini si Brad Bear Brihido Ordinisa moingon daygon taang Dios. Ang tingog sa Sugbo, labing una nga internet radio na nagsigang sa bayan sa Sugbo. Ining kabati, labing tinaw, bisan sa lain-lain sunog sa kalibutan. Kini ang tingog sa Sugbo.